Ah. Ah. Start. Mayong adlaw mga pinalangga ng mga tigpaminaw diri sa atong istasyon. Welcome sa atong programa sa kahanginan. Diin magtuon ug mamalandong kita sa gamahan ng pulong sa Dios. Maguban na sab kita sulod sa usa ka oras nga puno sa paglaom, pagsabot ug pagdasig. Dinhi sa atong istasyon Adventist World Radio, AWR 97.9 Light FM o sa atong Facebook page Adventist Light Media Ministry nanukad diri sa Inubulan Salay, Misamis Oriental. Kini ang atong programa Mangandam Ta. Matag Domingo alas 3 paingon sa alas 4 sa hapon. Karon Agosto 24, 2025. You are once again tuned in your favorite spiritual station or program where hope and faith grows. This is your friend, teacher, and companion for the day, Tina Dahilan Sadora, inviting you to join in this sacred hour of reflection. Our topic for today, nga atong hisgutan, nagauluhan, the kingdom of Jesus Christ. Ug atong basihan ang Juan 18, versikulo 36 paingon sa 37. Katong dunay mga Biblia diha sa inyong mga balay, please nato og kuha aron atong makita ang mga teksto nga ihatag nato nining kahaponon. Maguban-uban kita sa pagtuon karon sa lahi na usab nga importante nga topiko aron maandam kita sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Salamat usab sa mga alawiton nga gihalad sa Ginoo nining adlaw. Atong gipasalamatan ang mga suking tigpaminaw na sa matag simana naga-tune in dinhi o naga-tan-aw o nagapaminaw sa atong istasyon o sa atong programa Mangandam Ta. Mga panggusta kaninyong tanan, ang hinaot ang Dios magapanalangin kaninyo uban sa inyong pamilya o sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Shout out ti ay sa itong mga higala nga nagapaminaw kanato karon, no? Gilbert Valmoria, Margie Maestri, James Arangcon, Inday Villegas, Lois Lingkudo, Espiridion Marciliana, o condolence usab sa mga kaparentihan o parinti o pamilya sa atong igsuon nga nipanaw na sa laing nga kalibutan sa atong barangay Kagawad Honorable Wilbert Salvania sa atong barangay Kabulawan, Lagumlong, Misamis Oriental. Mayong hapon kaninyong tanan, kutob sa maabot sa atong programa, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. And again, our topic for today, nga atong pagahisgutan, may tungod kini sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. Atong basihan ang Juan 18, versikulo 36 paingon sa 37. O karon mga kaigsunan, ang Juan 18 versikulo 36 o 37 nagaingon, Jesus answered, "My kingdom is not of this world. If it were, my servant would fight to prevent my arrest by the Jewish leaders. But now, my kingdom is from another place. You are a king," said Pilate. Jesus answered, "You say that I am a king. In fact, the reason I was born and came into the world is to testify the truth. Everyone on the side of truth listens to me." Mga igsoon, gisulti mismo ni Jesus nga siya usa ka hari, apan unsa man ang kinaiya sa iyang gingharian. Kinsa man ang makasulod niini o unsa man nato pagkasiguro nga kita makauban didto, mao kini ang mga pangutana nga atong pukion karon. Apan sa dili pa nato ipadayon, ato una idungo atong ulo alang sa mubo pag-ampo. Let us pray. Our most gracious and heavenly Father, Ginoo nga langitnon, salamat sa higayon nga kami makapaminaw ug makatuon sa imong pulong. Ablihi ang among mga kasing-kasing ug gunahuna
aron among masabtan ang tinuod nga kahulugan sa giharian ni Kristo ug among magiyahan ang among kinabuhi sumala sa imong kabubuton. Kining tanan among pasalamatan ug gilauman ni madawat uban sa kapasayloan sa among mga sala sa ngalan ni Hesus. Amen. Ang giingon si Hesus usa ka hari. Ato ni siya makita sa Juan 18, versikulo 36 ug 37. Uban usab sa Mateo 22, versikulo 11. Mismo si Jesus Christ may nagaingon niini nga ang giingon ni Pilato usa ka tinuod nga siya usa ka hari. He has a kingdom. Aduna siya gingharian. Sumala sa mabasa nato sa Lucas 16:28 ug Lucas 22:30. Inubanan usab sa Juan 1, versikulo 49 ug sa Juan 1:12, versikulo 13. Nagaingon ini nga aduna siya'y gingharian. Si Jesus usab usa ka hari sa mga hari and Lord of Lords. Makita nato siya sa Colosas 1, versikulo 14 pingon sa 17. Inubanan usab sa Ibuhanon 1, versikulo 3. 8 paingon sa 9. Siya ang magbubuhat sa tanan. Si Kristo anaa bisan pa sa pagsugod sa pagbuhat sa kalibutan. Ang pagbuhat sa kalibutan anaa na siyang daan uban sa iyang amahan sa paghimo niini nga babasa nato sa Henesis. Siya ang tag-iya o manununod sa tibuok nga universo. Mao kining hinungdan nga si Satanas nangabugho ngadto kaniya tungod kay si Kristo usa man ka Dios nga gialagaran dili lamang sa mga manulunda kundi sa mga binuhat sa tibuok universo. Si Kristo usab ang rason ngano nga ang amahan o nag-adto siya sa iyang amahan nga tuwa sa langit. Gusa ato makita nga si Kristo tinuod nga tao ug tinuod nga Dios. Ato ni siya makita sa Lucas 19:12 ug sa Daniel 7, versikulo 14. Kung atong tan-awon, si Jesus Christ nagpakamatay diri sa kalibutan, upan nagbalik siya dito sa langit tungod kay ang iyang puloy-anan dili ang kalibutan kundi ang langit. He was anointed king. Mabasa na to sa Hebrews 1 verse 8 and also Psalm 24 verse 1 to 10. He was anointed. The King of Glory. Siya nakadaog batok ang Lucifer sa langit. Sumala sa makita nato sa Revelation 12 verse 7 and 8. Ug dinhi sa yuta nakita nato sa Lucas 4 versikulo 1 paingon sa 11. Makita nato nga bisan pa sa langit ug sa yuta si Kristo bisan pa sa nagsulob siya sa usa ka lawas sa tao apan padayon siya nga mananaog ug nakadaog batok kang Satanas. Busa si Satanas bisan sa iyang pagtintal sa Dios, bisan pa sa tulo ka mga butang iyang pagtintal, una gitintal niya ang Ginoo, pinaagi sa atong biological needs nga mao ang pagkaon. Gikuha si Satanas og bato o gusto niya nga kinibuhaton ni Ginoong Hesus nga tinapay sa iyang atubangan. Tungod kay nasayod siya, si Satanas mismo nasayod na si Kristo Dios. Busa nakadaog siya sa tulo ka pagsulay. Una, again, the biological needs nga mao ang pagkaon. Ikaduha, mao ang paambak kaniya sa taas, no? Paambak niya iyang gitintal ang Ginoo nga moambak tungod kay adunay mga manulunda nga suguon sa Dios aron sa pagtamok sa iyang mga tiil nga dili may pandol sa bato. Ug ang ikatulo, mao ang katigayunan sa kalibutan nga iyang ihatag sa diha nga mosimba siya sa Dios. Apan sa tulo ka mga tintal nga gibuhat sa yawa, pagsulay ug tentasyon nga gibuhat sa yawa, wala gayud siya makadaog. Busa si Kristo nakadaog bisan pa sa langit, no? Sa pagsugod sa pag-away o dakong away sa langit, nagdaog gyapon si Kristo. Ug dinhi sa yuta nagdaog gyapon siya. Mabasa nato sa Lucas 4 bersikulo 1 paingon sa 11. Mga igsoon, kung si Kristo mao ang tinuod nga hari sa tanang hari, nganong magpabilin pa man kita nga ulipon sa sala? Ang pag-angkon ni Jesus mao ang atong hari, nagpasabot nga mosunod kita sa iyang balaod ug magpailalog sa iyang gahom. Mao ning gusto sa Dios, no nga mo anhi siya sa yuta aron kita dili magpabilin nga ulipon sa sala,
kundili iya nang pasaylo nga atong sala pinaagi sa iyang pagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross. Busa ang iyang gingharian ni Jesus Christ dili dinhi sa kalibutan. Dili base sa gubat sa dugo ug sa spirit kundili batok sa espiritu. Ang iya nga gingharian sa Dios makita nato sa Juan 6 bersikulo 15 ug sa Juan 18 bersikulo 36. Ang gingharian ni Jesus Christ dili dinhi nga kalibutan. Hello Charlie Balabag. Shout out Charlie Balabag, good afternoon to. Ano na pa dinhi nagaingon? Ang nature of the kingdom of Jesus Christ different from earthly kingdoms. Dili kini nagdepende sa kusog sa lawas. Sumala sa makita sa Daniel 2 bersikulo 7 o 8 nga ang mga tao mupili sa ilang leader pinaagi sa katas-on, kagwapo, kakusgan muna no sa mga tao. Apan ang Kristo dili kini batok sa kusog sa lawas. Different no, lahi ka isang tanan ang gingharian sa Dios. Kay sumala sa pag-anipa dinhi si Kristo sa kalibutan, idaog-daog siya. Pag-ani ni Jesus Christ sa kalibutan, pobre siya. No? Sa ato karon, murag makaminus siguro ta kung dunay pobre nga magsulti sa ato ug maayong mga butang. Tungod kay para kanato kanang naay mga ubos o kahibalo, para kanato dili sila ngayan. Apan ang Dios mismo mao'y example nga ang kalibutan sukwahi ang iyang gingharian kaysa niining kalibutan. Busa atong tan-awon ang atong mga kaugalingon kun unsa ang atong nahimutangan karon. Ang nature sa gingharian sa Dios siya based on love and righteousness. Nagabasi sa gugma ug sa pagkamatarong. Ang Juan magpakita natin siya sa Juan 13 bersikulo 1 paingon sa 3, Hebrews 1 verse 8 to 9 and 2 Peter 3 verse 16. No, ang gingharian sa Dios nagabasi sa gugma ug sa pagkamatarong. Sumala sa ato makita subject of this kingdom. Mo ni siya no, ang subject sa iyang kingdom makita nato sa Matthew 5 bersikulo 5. Ang gingharian sa Dios iya sa mga buutan ng mga tao. No? The subject of this kingdom, yun siya, blessed are the meek, for they are the kingdom of God. Sa Matthew 5, bersikulo 5, bulahan no, ang mga mapaubsanon sa mapaubsanon sa dinis kalibutan. Nagyon siya, ang gingharian sa Dios, iya sa mga iya sa mga nakalampos sa mga pagsulay, overcomers. Kay lagi kini nga kalibutan, dili man kalibutan nga wala kung iya ka sa Dios, dili buot pasabot nga walay mga pagsulay. Busa ang nakalabang sa mga pagsulay mao'y tag-iya sa gingharian ni Kristo. Makita nato siya sa Revelation 21 verse 7 that the kingdom of God is to him who are overcomers. Katong lampas, nakaagwanta sa mga pagsulay. And also in Matthew 25 verse 31 to 34, ang gingharian sa Dios for those who are faithful sa ila nga matinuuhon. Nga naman, kay lagi dili ta makapahimaya sa Dios kun wala kita nagatuo. Usa iya sa mga nagatuo ang gingharian sa Dios. In Matthew 24 verse 12, nagaingon siya, ang gingharian sa Dios subject to those who endure to the end, ang makalahutay hangtod sa katapusan nga nag-alagad sa Ginoo, no, maura ang makapanunod sa gingharian sa langit. To those who are endured to the end, siya nga magkalahutay hangtod sa kapatapusan mamaluwas. In Revelation 14 verse 12, nagyon siya, ang gingharian sa Dios iya sa mga nagabuhat sa iyang kabubuton or do His commandments.
In Revelation 14 verse 2. So buti pasabot, kung wala ka makahimo sa iyang mga kabalauran, dili ka iya sa Ginoo. O dili kita makaadto sa iyang gingharian na tuwa sa langit. Ang gingharian usab sa langit, iya ni adtong mga tao nga nagausab sa ilang mga kaugalingon. For those who are born again believers, dili lang kay nagatuo kita, kundi nagabag-o sa atong mga binuhatan. In John 3 verse 1 to 9, muni siya no, nga ang gingharian sa Ginoo, iya sa nagapakatao pag-usab, dili sa lawas, dili sa dugo, ug sa ulod, kundi pinaagi sa espiritu. Nagabag-o, no, nagahugas sa ilang mga kaugalingon. Sulay paguna-una sa kagingharian nga walay kasamo. Walay kasakit, walay kamatayon. Kini ang saad ni Jesus sa mga matarong. Apan ang pagsulod sa iyang gingharian, dili kini basta-basta lang. Naa kini mga kondisyon. Una, the territory of His kingdom. Ang katong nasampit sa unahan, mao kato ang mga kondisyon sa mga tao nga mosulod sa gingharian sa Dios. No? Kay lagi, bisan tuod, ihatag kini sa Ginoo nga libre, ang langit libre. Apan iya lang, ni adtong akong gisampit sa unahan, no? Iya lang sa mga saman. The kingdom of God are for those who are meek, who are overcomers, who are faithful, to those who endure to the end, to those who are commandment keepers, and to those who are born again believers. So, tungod ni adto mga kaigsunan ato makita, no? Dili tanan kasulod sa gingharian sa langit. Kining mga kondisyones sayon naman ni siya, apan nanginahanglan siya o pagpaubos ka o kalingon. Ang teritoryo sa gingharian sa Dios atong kita, the territory of His kingdom. Makita na to 2 Peter 3 verse 13 and Isaiah 65 verse 17. The territory of His kingdom, earth made new. Ang kalibutan himuon nga bag-o. Nga naman, ang kalibutan nato karon is full of darkness. Puno sa pagpakasala. Busa ang Dios, gusto niya nga ang iyang gingharian bag-o. Bag-o tungod kay ang mga tao nga makasulod dito. Kadtusab ang mga tao nga nagbag-o sa ilang mga kaugalingon. Territory usab sa Dios, curse of sin removed forever. Revelation 22 verse 3. Sa gingharian sa Dios, wala na didto ang sala. Bag-o sa Dios, ug wala na didto ang sala. Ang anaan didto mao ang eternal peace and joy. Mao ni hinungdan nga dinhi palandaan sa yuta. Gikinahanglan nato nga mag-practice, no? Mag-practice kita sa pagpuyo nga anaa sa kalinaw. Mag-practice kita sa pagpuyo nga anaa sa kalipay inuban sa Dios. Atong puhaon ang sala sa atong kinabuhi ug atong tuuhan ang Dios nga makahugas sa tanan natong mga sala. Will you be there? Gusto mo ta makaadto dito sa gingharian sa Dios nga iyang giingon nga bag-o, gingharian nga walay sala o gingharian nga puno sa kalinaw o kalipay? Kung gusto ka mo adto mga kaigsuunan, ni anang bag-ong langit, bag-ong yuta nga gitagana sa Dios alang sa mga matarong. Ato ni siyang batunan. Ang Mateo 7, versikulo 13 payon sa 14, inubanan sa Lucas 13, versikulo 23 payon sa 27. Nag-ingon siya, daghan ang magapangita nga makasulod, apan dili makasulod. Usay pa ibot usabot. Daghan nagasampit Ginoo, apan dili tanan makasulod.
Kinsa ra man di ay makasulod. Kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa Amahan nga ato sa langit. Nganuman nga dili man tanan makasulod. Kinahanglan pa nato i-prepare ang atong dalan. Ang kipagkinabuhi nato diri sa yuta. This is how to prepare our lives in the future. Unwilling to pay the price, rich young ruler. Makita nato sa Matthew 19:16 paingon sa 19, 16 to 19. Nag-ingon ang ulitaw, no? Rich young ruler. Nag-ingon siya, Master, maayong magtutudlo. Unsaon man nga makasulod sa gingharian sa langit. Unsa may gitubag ni Jesus Christ? Nag-ingon siya, nganong gitawag mo ako nga maayo? Usa lang ang maayo, ang Ginoo. Kung gusto nimo makasulod sa gingharian sa langit, buhata ang kabubuton sa Dios. Buhata ang mga sugo sa Dios. Kay nakita ni Jesus Christ na kining maong batan-on hakog sa bahandi. Even though nag-alakad siya sa Ginoo, apan hakog sa bahandi. Busa pagtubag sa batan-on nga iyang gibuhat, no? Ingon siya, ako nang gibuhat ang tanan nga sugo sa Dios, sukad pa sa akong pagkabata. Busa mitubag si Jesus Christ. Usa na lang imong kulang. Ha? Ingon siya, uli, ibaligya ang imong mga katigayunan ug mubalik ka diri ug mosunod ka nako. Ang mga katigayunan gusto sa Dios nga ihatag ngadto sa mga kabus. Kini siya nga action ni Jesus Christ. This is a test of loyalty. Gusto sa Dios nga gisukdon ang maong batan-on kung iya bagyod ibaylo ang iyang katigayunan sa Ginoo. Kung dili kita makaserbisyo sa duha, no? Dili pwede nga mag-alagad ka sa Dios o mag-alagad ka sa bahandi. Usa lang atong pilion. Ang Dios dili gusto nga mahimong pobre ang iyang mga katawhan. Apan bisan pa sa kwarta, bisan pa sa mga grasya nga atong nabatunan, kinahanglan dili ni nato siya ibaylo sa magkabubuton nga iya sa Ginoo. Dili nato siya ibaylo sa Dios. 7 condition for the citizens or citizenship. Kung isip usa ka lumulupyo sa usa ka nasod, naatay citizenship, no? Kita din sa Pilipinas, usa ka Filipino. Dunay mga citizenship condition. Number 1. In John 3:16, muna siya usa sa condition sa citizenship. Aron makaambit ta sa passport sa langit, no? Aron makaangkon ta sa citizenship sa langit para makapuyo ta didto, usa ta sa makapuyo sa langit. Una na siya, accept Christ as our Savior. In John 3:16 again siya, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish, but have an everlasting life. We should accept Jesus Christ as our personal Savior, and that's the first condition aron ta makakuha sa citizenship sa heaven. Ikaduha, in John 3 verse 1 to 9, be born again. Kinahanglan kita magpakatao pag-usap. Kay kung pag-alaga na to sa Ginoo, apan walay kabag-uhan, useless ang tanan. Kinahanglan atong isuloob ang pagkamatarong sa Ginoo, atong kinabuhian, ang mga pagtulunan, ang mga kagustuhan sa Ginoo. Kinahanglan atong batnan ang iyang mga kabubuton, atong puy-an, no? Atong puy-an. Kay nga naman, sa langit dili naman ta mga usab. Dili sa kalibutan mag-usab. Nga naman, samtang doon na patay kinabuhi, doon na patay panahon sa pag-usab sa atong kinabuhian o paginabuhi. Kung nagtuo ta sa Ginoo, dapat atong puy-an ang iyang mga kabalauran. In Matthew 21 verse 43,
bear fruit. Sa diha nga kita ma-change ang atong kinabuhi, makabaton kita og mga sanang fruit, makabaton kita og mga sumusunod usab. Matthew 21 verse 43, ang kahoy nga dili mubulag sa punuan makabaton gyud kini og bunga. Busa encourage tang tanan to spread the gospel that Jesus Christ is the Lord and Savior, kay para makapamunga kita. In Matthew 7 verse 21 to 26, do God's will. Buhaton nato ang kabubuton nga iya sa Dios. Matthew 5 verse 8, purity of heart. Matag karon unya atong tan-awon ang atong mga kasing-kasing, kung unsa ang atong piliun, no? Unsa atong priority, kinahanglan ang atong priority, dili ang atong bahandi, dili ang bisan kinsa, kundi ang Dios lamang. Dili nato ibaylo ang Dios sa bisan unsa nga mga butang sa kalibutan, sa bisan unsa nga mga katawhan sa kalibutan, dili nato siya ibaylo. We should have purity in heart. Next, number 6, in Revelation 21, verse 7 to 8, be an overcomers. Sa mga tentasyon sa kinabuhi, sa mga pagsulay sa kinabuhi, kinahanglan ato kini siyang lampason, ato ni siyang agwantakon, ato ni siyang kinahanglan makasurvive tani, stand firm, no, magtindog ta nga malig-on aron kita makaabot sa unahan sa atong kaingnan nga atong gusto maabtan sa kinabuhi nga mao ang langit. Ug ang katapusan in 1 John 2 verse 4 to 7 and Revelation 14 verse 12, keep God's command. Maupin siya ang pinakabugat, no, sa diha nga mag-alagad ta sa Ginoo. Sayang ang atong pagtuo apan dili ta doer, no? In John 14:15, for those who love me should keep my commandments. Nga naman, it's because this is a seal of the living God. Bisan pa sa bagong langit o sa bagong yuta, magahimo gyapon ta sa kabubuton sa Dios. Ang tanan natin ipangsulti sa unahan, it's our choice. Our choice matters. Some don't want to be there. Naa ba? Dili gusto sa langit? In John 5 verse 40, the way is open to all. Ang langit abli alang sa tanan. In John 14 verse 6, sa Biblia mga kaigsunan nagayon siya, tinuli o dili tinuli, aduna nay party sa kaluwasan, busa ang kaluwasan alang sa tanan. It's our choice. Again, I will repeat the 7 condition for citizenship to heaven. Accept Christ as our Savior. Be born again. Be fruitful. Do God's will. Purity of heart. Be an overcomer. And keep God's commandments. Mga igsuon, ang gingharian ni Jesus bukas o abli alang sa tanan, apan dili sa walay pagbago. Ang pangutana karon, andam ka ba nga mo pailalong sa iyang pagdumala karon? Walay ugma-ugma, no? Sayang, ang kinabuhi walay ugma, kay wa ta kabalo kung unsa ang ugma. Kung gusto ta mosunod sa kabubuton sa Dios, mosunod ta karon dayon. Walay ugma, kay ang ugma aduna siya kaugalingon na pagbulutan, no? Ang ugma wala na siya, way kasiguruhan ang ugma, no? Ang atong kinabuhi wala ta nakasiguro kung hangtod asa kita taman. Busa karon palangdaan atong batunan, atong tamdan ang pagpili karon. Nag-ingon si Joshua, karon dayon magpili kita kung unsa ang atong alagaron. Apan ako ug ang akong panimalay, mag-aalagad kami sa Dios. Mga pinalangga nga tigpaminaw, ato na nakit-an nga si Jesus mao ang hari sa tanang hari. Ang iyang gingharian
lahi kaysa gingharian sa kalibutan. Ang iyang gingharian usa ka dapit sa gugma, pagkamatarong ug walay katapusan nga kalinaw. Di ko ta maibog no? Ang gingharian sa Dios usa ka hingpit nga gingharian nga iyang gitagana usab sa tanan nga gusto moadto sa langit. Kung gusto kita nga mahimong lungsuranon sa gingharian ni Kristo, gingharian sa Dios na tuwa sa langit, kinahanglan magsugod kita karon sa pagsalig o pagpasakop sa iyang kabubuton. Tungod niini, atong iduko ang atong mga ulo alang sa pag-ampo. Ginoong Dios nga magbubuhat sa kalibutan, gidawat namo nga ikaw ang among personal nga manluluwas. Ikaw ang among hari. Tabangi kami nga magkinabuhi, sumala sa imong balaod ug sa imong gugma. Andama kami para sa imong gingharian. Ginoo, ginahatag namo pag-usab ang among mga kinabuhi kanimo. Tabangi kami nga dili mailad sa plano sa kaaway. Liguna kami sa imong gahom. Kining tanan among gipasalamatan nga maangkon uban sa kapasayloan sa among mga sala. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, mga kaigsuunan. Padayon ta sa pag-alagad o pagtuo sa Ginoo nining hinapos nga panahon. Padayon ta sa pagpaminaw nining atong programa sa kahanginan aron padayon kita sa pagtubo sa kahibalo ug molangbo ang atong lawas ug espiritu. God bless everyone. Hangtod sa sunod nga panahon dinhi gyapon sa atong istasyon Adventist World Radio AWR 97.9 Light FM ug sa atong Facebook page Adventist Light Media Ministry matag Domingo alas 3 kayon sa alas 4 sa hapon inyong makauban kininyong higala magtutudlo sa kahanginan tina dahilan sa dora magaingon pabilin sa pagtuo ug paglaom kay ang gingharian ni Jesus hapit na. God bless everyone. Daghang salamat sa pagpaminaw. Kini ang atong programa. Mangandam ta. Okay, thank you. Ma'am, Okay. ikaw makandang ka? Thank Mamoragin ang ulti you. Siguro. Salamat kayo. Ma'am, ang imong sinila mga artist pa Ah, mo. nagdula na ni sa luok gikan. Okay. Nagdula balibol. Good afternoon, Priska Hiriralaw. Hello, gandang hapon ma'am. Delfax Boom. Tsada kayo mong kuwanan. Delfax Boom, thank you for listening. Priska Hiriralaw, Alvin St. Galve, Charlie Balabag. Thank you sa inyong tanan. Thank you sa inyong pagpaminaw.